Maayong buntag kanatong tanan, mga kaigsunan. Maayong buntag. Maayong buntag. Salamat sa Ginoo sa kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. Welcome sa matag kaigsunan, first timers man, second timers, old timers. We are all welcome in this wonderful place of worship nga diin ang mga katawhan sa Dios nagkahiusa diha sa pagsimba sa Ginoo. Mudul kita kaniya samtang mangayo kita og kaalam diha sa pagampo. Ginoong Dios, among gi-recognize Lord nga ikaw ang tinubdan sa tanang kaalam. Kami o Dios wala gayoy igo nga kaalam nga amuang masabtan ug among makinabuhi ang imuhang pulong nga among madunggan karong kabuntagon apan ang among paghangyo gayod diha kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa balang espiritu nga lamdagan nimo kami ug magkahiusa kami o Dios sa pagsabot sa imuhang pulong nga mo resulta kini sa kausaban o Dios sa amuang mga kinabuhi ug isip simbahan mo dangop gayud kami all the more diha kanimo nga maoy tinubdan sa tanang maayo ug para pud Ginoo sa imong kahimayaan ug kadungganan. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Karong adlaw usa kini ka espesyal gayud nga Domingo kay naatay triple celebration of commissioning, confirmation o installation and consecration. Mahibalaw na tuunya. Maunang ang atua pong mga pagwali karon atua pud ning ilinya sa ingon ani nga mga topic or theme og mag-istorya kita karon og kining ginatawag nga leadership. You know, leadership has been a billion-dollar nga business all over the world. Many companies, American man, Western companies, bisan Asian companies, have invested billions of dollars, if I am correct with my research. Sa year 2015, there are about $300 billion nga gispend sa mga companies over the whole globe para tudluan o edukar ang ilahang mga katawhan when it comes to leadership. In fact, we at the church are not alien to this idea. I'm sure many of us have gone through leadership courses and leadership seminars. And recently, naay gisulti ang usa ka magsusulat, journalist, nga kadto daw $300 billion nga gi-invest for leadership training, ni resulta daw to og minimal nga impact to the different companies nga nag-offer or naggasto og ingon ato kadako nga kwarta because it did not yield as what many companies have expected nga mo yield sa kadtong leadership nga mga courses. So, when we talk of leadership, oftentimes daghan siya og mga tests, no? Para kuno mahibaluan nimo imong kaugalingon, unya makabalupod ka og unsaon pag-move forward for you to become a better leader. So we have personality tests, daghan kayo og mga adversity tests, intelligence test, emotional quotient nga mga tests, introvert ba ka, extrovert ba ka, and all of these kinds of testings that somehow would measure your state of capability, leadership capability karon, o unsaon pod nimo pag-improve lugar in the future. Naay usa ka counselor nga ako ang nakastorya couple of weeks ago, nag-ingon siya, Pastor, akong nakita bitaw, when it comes to our denomination sa Kamakop, based pod kay usaman siya ka psychotherapist and counselor. Iyang nahibaluan for the many years of counseling with many great or
mga pastors or even businessmen o uban pa. Niingon siya, na-realize na ko, pastor, kini bitawng IQ. Bisag unsa kataas sa imuhang IQ, dili kuno siya mo equate nga mature na pud ka spiritually. Ana daw na siya. Dili na siya directly proportional nga kung taas kag IQ, intelligent ka nga tawo, automatic mature pud ka spiritually. And I would say, I would even push more in saying that bisan og taas ka og EQ, no, mao na ingon nila, emotional quotient, which is more important kuno kaysa intelligence quotient, or bisan kining ginatawag nila nga adversity quotient, on how you cope up sa mga kalisod niining kalibutana, is not even an indicator of you being a good Christian leader, church leader, or even a family leader. In fact, naay usa ka mentor nako, nag-ingon siya, based on the reading kay Robert J. Clinton, and it was his advice to me, nga to be faithful to the Lord. Kay, there are 70% of Christian leaders, matud pa sa survey, who will not finish well sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo. 70% mga igsuon of Christian leaders will not finish well according to survey because of many reasons nga dili sila makalahutay sa pagpangalagad. And as I heard that, nagampo ko sa Ginoo nga, Lord, murag nakabati naman mi ani sa GCAF. Pero ayaw tuguti, Lord, nga mupadayon ni sa GCAF. Ayaw tuguti, Lord, nga mupadayon ni sa GCAF. So maunang, we need to understand that leadership, number one, in the church, leadership sa atoang family, which men, atoang mga kalalakinan are given the role by God Himself to be the leaders, we should take heed of this truth. Nga, dili gyud matultulan sa kalibutan, bisag unsaon man pagbuhat og mga leadership nga mga seminars, well, it might have an impact, pero not the lasting and the righteous kind of impact that the Bible requires for leaders nga nagaserve sa Ginoo o nagaserve sa iyang mga katawhan. Because if you would really look at it, especially in the Old Testament, ang requirement man ni God is simply this. Makita sa 1 Samuel chapter 13 verse 14. 1 Samuel chapter 13 verse 14. Si Samuel nag-istorya niini kang King Saul ug niingon siya, "But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him ruler of his people because you have not kept the Lord's commandment." Mga igsuon, this is very interesting because for the Lord, good leadership simply means a man after God's own heart. Kabalo man tanong nga si David ni nga tawo. Pero interestingly, sa pagsulti sa Dios niini nga pulong, a man after God's own heart, it was not directed directly to David. But instead, gisulti niya kang King Saul as a contrast kung unsa ang dili maayo nga hari ug unsa ang gipangita sa Ginoo nga hari. Now we will look into this as we look into 1 Samuel chapter 13 verses 1 to 14. And ato ang gitituluhan ato ang mga pagwali og dili matarog nga pagtuo. Dili matarog nga pagtuo. And we will be looking to this man, King Saul, as a contrast to what God expects of His leaders
in the church, in each of our families, samtang kita nagaserbisyo sa Ginoo. Kinsa man ni si Haring Saul. Si Haring Saul, matud pa sa 1 Samuel chapter 9 verse 3. Ug siya may usa ka anak nga lalaki. Kansang ngalan mao si Saul, usa ka batan-on nga lalaki ug ambungan, guwapo, ug wala diha sa kinataliwad-an sa mga anak sa Israel, tawo nga ambungan pa kay kaniya. Ug moingon gyud dayon ta nga ako amang gyud ning bana. Sukad sa iyang abaga ngadto sa itaas siya, taas pa kaysa bisan kinsa sa mga katawhan. So, sa gawas nun lang panlantaw, tall, dark, and handsome gyud ning tawhana si Saul. Unya daghan gyud sa ato ang mga singles gapangita og ingon ani kaambungan nga tawo. Si Haring Saul na tawo sa panahon nga ang nagrule sa Israel kay mga judges pa, which si Prophet Samuel was both a judge and a prophet at the same time. Pero og kita nga nakabasa sa libro sa Judges, makita nato nga balik-balik ang kahimtang sa Israel for many years or decades. Nga murag gisumhan na gyud ang Israel. Naay usa ka country or usa ka mga hari nga mukangker sa ilaha, gigamit ra pud to sa Ginoo isip tunglo sa Israel kay wala sila nahimong matinumanon sa Dios ug sila pildihon sa ani nga hari. Kasagaran mga taga Philistines or sa Binisaya, Pilistihanon. Pasaylo ako, mao gyud na ang Binisaya sa Philistines, no? Mga Pilistihanon. Unya pirmi sila kapildi, sumo na kaayo, unya manawag sila sa Ginoo og tabang, moabot ang judge unya mo luwas kanila. Pero judges matud pa dili gyud sila trained strategically nga pareho sa usa ka general nga maayo when it comes to warfare and political nga aspect, and at the same time maintaining peace and order within the kingdom. When King Saul was or si Haring Saul na tawo, dili pa siya hari, si prophet nga Samuel, as good as a prophet that this man is, dili gyud niya ma-fulfill lugar ang usa ka role of a king. So, usa ka adlaw ni ana ang Israel nangayo og hari. Kang prophet Samuel, siguro galantaw sila ni prophet Samuel nga, uy, tiguang naman ang amuang leader og ang propeta sa Israel. Unya, sumo na pod nga sige migkapildi og when it comes to military advancements of the enemy, we would like to have a king pareho sa Philistines ug sa ubang nasod sa palibot nga naghatag og stability sa ilahang kingdom. Israel thought nga kung naa sila'y hari pareho sa ubang kanasuran sa ilang palibot, they would also become strong ug dili sila mapildi. So in 1 Samuel chapter 8 verses 4 to 5, ang tanang mga katigulangan ug mga liderato sa Israel, nagtapok sila and they came to Samuel at Ramah and they said to him, Samuel, tiguang namang gyud ka, ug ang imong anak do not follow your ways. Appoint a king to lead us, such as all the other nations have. Nangayo silag hari. O kabalo mo sa pagsulti nila niini, nasubo si Samuel. Niingon siya og gisulti niya sa Ginoo kining nahitabo og ni-respond ang Ginoo. 1 Samuel chapter 8 verses 6 to 7. But when they said this, ang Israel, tagai mi og hari, give us a king to lead us. This displeased Samuel, so he prayed to the Lord.
And the Lord told him, "Listen to all the people are saying to you. Dili man ikaw maoy nagsalikway nako, Samuel, ayaw og kagol, kundili sila man ang nagsalikway nako, isip ilang hari." So naay mga implikasyon sa pagpamugos sa Israel nga dumalaan sila og usa ka tawhanon nga hari na ay tulo. Una, timailhan kini nga ilang gisalikway ang pagkapangulo sa Dios kanila. Gipulan sila, gisumhan sila sa pamaagi sa Dios, or in other words, ilang gipasumanginlan ang Dios, gipasanginlan ang Dios sa ilahang kahimtang, nakalimot sila ug wala sila kahibalo nga ang ilang pagkawalay pagtuo maoy tunglo sa Dios ngaon maunang miserable ang klase sa ilang kinabuhi. Klaro man ni nga gisulti ni Moises nga dili kamo mga lagad sa laing-laing Dios kundili si Yahweh lamang ang inyuhang alagaran aron maka-eksperyensya kamo sa katambok sa ayuta, sa pagdagayday sa mga gatas ug sa hani niining inyong lugar. Pero kung dili kamo mosalig sa Dios ug mosunod sa iyang mga balaod, patilawon pod ang Israel sa kapungot sa Dios pinaagi sa mga tunglo. And uban some of the judgments of God kay pinaagi niining mga nasod naa sa ilang palibot nga mopildi ug muulipon kanila. Usahay biya no, ingon ani biya ang ato ang mga panlantaw sa kinabuhi. Kung magkagidlay ang atong kinabuhi, ato dayong tudloon ang Ginoo. Ngano man ni Lord? Nganong imo maning gitugutan? Wa ta kahibalo nga tulo di ay matud pas mga tigulang nga mga preacher no. Kung motudlo ka ang tudlo balik sa imuha. O makalimot tag lantaw sa atong kaugalingon nga tungod di ay sa ato ang pagka-faithless, sinful, maunang naapod tay experience nga gakagidlay ang ato ang kinabuhi. And this is what Israel experienced. They blamed God, not realizing nga sila man ang faithless. Sila ang unfaithful to the Lord because it has been very clear that God was faithful to Israel sa kadaghan gayud nga panahon. Ang ikaduha nga implikasyon sa pagpamugos sa Israel ug usa ka hari, mauna nga gusto nila nga mapariho sa ubang nasod. Which was again very contrary to the command of God to them. It was very clear nga panalanginan sila sa Ginoo ug ang panalangin nga ilang madawat mahimong impluwensya sa kanasuran nga diin ang mga kanasuran mapanalanginan pod tungod kanila. But at this point, murag na baliktad man. Instead of becoming a holy people, a sanctified people nga gilahi para sa kadungganan ug kahimayaan sa Dios, sila naman noon ang nagsunod-sunod sa kultura ug sa klase sa pamaagi sa ubang mga kanasuran. Again, it reeks of faithlessness. Mura og nag-awas-awas ang pagkawalay pagtuo sa Israel niining panahona. Maunang nasubo si propetang Samuel, nasubo ang Ginoo tungod sa gibuhat sa Israel og pagpangayo or pagpamugos og usa ka hari. And ultimately, ikatulo, sa kinatibuk-an, wala gyud nakahulat ang Israel sa kabubuton sa Dios. Kanang waiting on the Lord, importante biya na. In the book of Isaiah, it was very clear that we who are believers of God, we are to wait upon the Lord. Ang iyang kabubuton maoy matuman, in other words, dili ang atong kabubuton,
wala gahulat ang Israel sa kabubuton sa Dios, kay interestingly mga igsuon, gitagaan naman o giprophesy naman sa Ginoo nga naa mang diyo'y hari magdumala kanila. If you would look at Deuteronomy chapter 17 verses 14 to 15, for example, God said, "When you enter the land the Lord your God is giving you, and have taken possession of it and settled in it, and you say, 'Let us set a king over us like all the nations around us,' be sure to appoint over you a king the Lord your God chooses." So in other words, gitagan na sa Ginoo nga sila mangita og hari, pero dili ilahang kaugalingong pagpili nga hari o dili ilahang kaugalingong timeline, but it is on God's perfect timing ug si God maoy mamili og kinsa kana nga hari. Napagyudaghan nga mga passages. If you would look at Genesis 35:11, God promised Jacob, kang Jacob, niingon ang Ginoo, "A nation and a community of nations will come from you, and kings will be among your descendants." So, mga hari, maggikan sa Israel, and it was God's will, kabubuton kini sa Ginoo, nga naay hari nga mudumala sa Israel, nga gipili sa Ginoo. Daghan pa, Genesis chapter 36, chapter 49, Numbers 24, Deuteronomy chapter 28:36. God has already promised, giprophesy na sa Ginoo nga naay hari lagi nga modumala kaninyo. Pero ang Ginoo magbuot, dili ang Israel. Dili kahulat. Daghan pod sa atoa, dili kahulat. Himong desperado. Ako na mo diskarte, Lord, dugay man ka mulihok. Again, it speaks of being unfaithful to God. Faithless sila sa Ginoo. Gadali-dali. Gusto sila nga ilang kaugalingon, maoy matuman, dayon-dayon. Ganahan sila og instant. But God doesn't work like that. Kabalo ang Ginoo nga it takes time to develop our faith and maturity, and God tests His people even using delays. Pagpadugay-dugay. And we see that with Jesus. Remember si Lazarus? Ingon pa si Jesus nga, unya na ta mo adto didto kang Lazarus. That is to test si Martha and si Mary nga, Lord, imo pauntang maayo ang ako ang igsuon kung nisayo lang ka. Oftentimes, God tests us with time. But in all this, God calls His people to wait. Paghulat, mga igsuon, sa perpekto nga timing sa Ginoo. And as you wait, God forms our heart to become mature, faithful, ug muduol gayud sa Ginoo, knowing that God promises us to do His will in our life, unya atuang makita ang katubagan sa atuang mga pag-ampo. Gunit lang mga igsuon, sa daghan diha nga daghan pang gihulat, whether pamanhunon man na, whether inyo manang anak nga gihulat nang giampuan na og dugay, or whether sa businessman nga unsa ni kadaugan, whether it's our own desires, God calls us to wait for His the answer to our prayers, and it will mold our hearts. In case of Israel, mga igsuon, they did not wait. Wa sila nakahulat, namili sila og ambungan nga hari, gwapo nga hari, nga gitawag og si Haring Saul. Pero mga igsuon, we know that God is sovereign. In control ang Ginoo, in other words. Unya, ingon ani kagamhanan ang sovereignty ni Lord.
nga bisan og sa atoang pagpakasala, wala gihapon nawala ang kontrol sa Ginoo sa kinatibuk-an. And that is where grace follows through. Nga bisan sa atoang pagpakasala, adunay purpose ang Ginoo that it will lead gihapon, mutultol gihapon na nga ma-fulfill ang katuyuan sa Ginoo, ang iyang mga katawhan ma-rebuke, mutubo into becoming more like His Son, the Lord Jesus Christ. Powerful ang Ginoo, mga igsuon, that He can work even through our sinfulness. But God requires for us to come back to the Lord, maghinulsol ug makaila kung asa ta na nakasala, napildi, nasayop. We go back to the Lord and the grace of the Lord will follow through. And this is what happened to King Saul and the Israelites as generally. King Saul started out to be a good person. Dili lang siya ambungan, naapod siya ay sakto nga kasing-kasing. Maunang si Samuel was murag na duol ang kasing-kasing ni Samuel to Saul, and even God told Samuel to anoint this man as their king. But then later in life makita nato that Saul was unfaithful. And this is where 1 Samuel chapter 13 came. Nga dili gyud di ay kabubuton sa Ginoo nga si King Saul ang mahimong hari nga iyahang gitag-an na. A man that God chose, a man after God's own heart. It was, kung nakahulat lang yun ang Israel, it was supposed to be the king after. Gamay na lang yun ang hulaton sa Israel, mao na gyud unta ang hari nga gusto sa Ginoo, pero wala man gyud nakahulat ang Israel. And in 1 Samuel chapter 13, makita nato diri kung unsa kamaayo si King Samuel at the beginning. He had a militaristic strategy, a strategy of the generals. Na asiyay daghang mga tao matud pa sa beginning of 1 Samuel chapter 13, he had 2,000 men with him nga naa didto verse 2, si Saul nagpili alang kaniya sa 3,000 nga tawo gikan sa Israel, nga ang 2,000 kanila niuban kang Saul didto sa Mikmas, ug 1,000 miuban kang Jonathan anak ni Saul didto sa Gabaa, nga nagkuyog aron sa pagpildi sa Philistines. And we realize here that si Jonathan was an even more aggressive kind of a military leader than Saul. Kay si Jonathan may nag-una-una og atake sa usa ka encampment of the Philistines. Unya, napildi ni Jonathan, in other words, napildi niya ang camp of the Philistines at that place. And it was heard all over, no, nadunggan sa mga Israel. Unya, si matud pa sa istorya, si Saul nagpatingog gayud sa iyang trompeta in celebration nga nakadaog ang Israel through Jonathan. Unya, pagkadungog sa tibok Israel of this news, they were celebrating. But at the same time, ang mga Philistines also heard of this news. Maunang ang mga Pilistihanon kauban sa ilang hari, they were so angry with Saul and the Israelites. Unya, tungod niini, gisulti sa bersikulo 4, ang tibuok Israel nakadungog, nagselebrar sila sa pagkadaog, ug ang at the same time ang Philistines were able to hear and they became angry of this news. Ug nahitabo sa bersikulo 5, ang mga Filistihanon nagtapok sa ilang kaugalingon aron sa pagpakig-away sa Israel. So during this time, if Saul had 3,000 people and others are coming kay nadungagan ang ilahang kaisog kay nakadaog man ang Israel sa Philistines,
ang Filistihanon adunay 3,000 nga karo. This is chariots, which is mauni ang unsa ni kanang a main military weapon kung sa atoa pa karon tangke digira nga walay ingon ani ang Israel. Karo pa lang naay gasakay anang karo. Ug 6,000 nga magkakabayo ug katawhan nga daw balas sa baybayon ang gidaghanon. 3,000 versus balas sa dagat. Dili ba mukurog ang imong tuhod ni anak? Karon tanawon tabi. Naulawan ang Philistines karon ilang gitapok ilang mighty army. Unya tinuod man as a result nagkurog ang tuhod ni King Saul sa pagkadungog sa klase nga army nga miatubang kaniya. Ang iyahang pag-asa, paglaom, makita sa bersikulo 8. Ug siya nagpabilin 7 ka adlaw. Sumala sa panahon nga gitudlo ni Samuel. Uy, prior di ay niini, nag-istorya na di ay sila ni Samuel. No, nga maghulat ka nako og 7 ka adlaw, mo magkita ta unya didto gibutang ni Haring Saul ang iyang paglaom seeing these armies in the valleys. You must understand mga igsoon, if you look at Israel, naana siya ay duha ka main topography or geography sa ilahang land. Ug sa karon didto sa area sa Tel Aviv near the Mediterranean Sea, usa na siya kapatag nga valley. Didto gapuyo ang mga Philistines for the longest of time during the time of Israel sa ancient times. And kung musaka ka padulong na didto sa Jerusalem, magsugod na ang mga bukid, magsugod na ang mga pangpang kung asa moagi ang suba, no? Unya mauga, unya nanapoy suba. So lisod na moagi ang karo. So diri dapita silang Haring Saul sa bukid hillside of Israel. Unya didhi pong dapita sa valley, makita gyud nila kung unsa ka kadaghanon ang mga Filistihanon didtong dapita. So it would be very clear for King Saul kung klaro lang daan kung unsa sila ka pildi kung mag-away unya sila. Biya inilog to adto unsa ni kining valley. Their hope was upon Samuel nga moabot in 7 days. Niabot ang 7 ka adlaw. Wa man niabot si Samuel. Dili lang ni Pinoy si Samuel, manginjan gyud ni Samuel. Wa niabot. So as a result, because of his fear, ang nahitabo, ako ba ning gibutang diri? Wala. Sa bersikulo 9, naghimo og kaugalingong sacrifice si King Saul. He took on the role of a priest or a prophet. Nag-offer siya og pagsimba diha sa Ginoo through an offering, sacrifice to the Lord, kay wala man siya kahulat. Ug usa na lang yun kaadlaw. So you see, King Saul is really a representative of the kind of spirituality Israel had during that time. Sa panahon sa kalisod, sa panahon sa pressure, dili makahulat sa Ginoo, mamili og modiskarte sa ilang kaugalingon. You look at this, my brothers and sisters, friends. Kung lantawon nimo si King Saul, kung ikaw lugar o sa katawo diha nga ordinaryo nga soldier, muingon gyud ka nga grabe gyud ni siya nga hari Kay gahulat siya, wala man niabot ang propeta, nagsimba siya sa Ginoo. Nag-offer siya og sacrifice. And on the outside, people would probably say nga, maayo Diyos nun gyud ni siya, relihiyoso ni siya nga hari.
But it was not the same perspective of Samuel. Matud pa sa pulong sa Ginoo, ikawalo nga adlaw naabot si Samuel. Unya niingon siya, di man na mao imong gibuhat. Saul, what you did is not right in the eyes of the Lord. In verse 13 of 1 Samuel chapter 13, si Samuel miingon kang Saul, ikaw naghimo og binuang. Ikaw wala magbantay sa sugo ni Jehovah nga imong Dios nga iyang gisugo kanimo. Remember last week that we talked about how important motivation is for God? Kay on the outside, moingon gyud ka nga, uy, gasimba, gasacrifice si Saul sa Dios. It looks good. But then again, just like what God also said to Samuel, God does not look, ingon siya kang Samuel, 1 Samuel 16:7, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. Talking about the brothers of David. Niingon ang Ginoo kang Samuel, for the Lord sees not as man sees. Man looks at the outward appearance, guwapo, guwapa, but the Lord looks on the heart. Now, what motivated Samuel to worship the Lord during that time through sacrifice? Kahadlok. Worry. Desperation. Nga wala na gyud, pildi na gyud. To a point that he took on a role that was not supposed to be his. Oftentimes, we are motivated by many things. No? It looks good on the outside. Nangandoy ta nga moadtog abroad. Pero ang dili makita ni ana are the motivations. Na ako'y amigo while I was at the seminary sa Quezon City. Niingon siya sa ako, you look at him, grabe, nag-squilag yun para makahibalo more of God. I ask him the question, Brad, taga Mindanao man pod, kano sa man ka muuli? Muuli ta. Murag dugay naman ka diri sa Manila, wa ka gimingaw sa atua. Ingon siya, di ko muuli, bay, hangtod dili ko mahimong doktor. It looks good. Gaskwila, nagtuon sa pulong sa Ginoo, it looked good. It looks good even if he will become a doctor. But one thing dili nato makita nga klaro dayag sa mata sa Ginoo ang motivation. Nga gusto di ay siya makatungtong og ingon ana nga estado sa kinabuhi kay basin og naay nahitabo didto sa iyahang gigikanan nga og mobalik siya moingon siya, doktor nako, maayo na kong tawo. So there is an element of revenge. There is an element of pride, even in such a kind of ambition, in such a kind of an act. Now, what motivates us again to do the things that we are doing? Unsa may naagyod sa kinauyukan sa atong kasing-kasing nga nung gusto man gyud ka mo abroad? Unsa may kinauyukan nga naa sa imong kasing-kasing nga nung gusto man gyud ka ma-promote? Is it a desire that is holy, righteous, para sa kahimayaan sa Ginoo? Because it may look good, but niingon man ang Ginoo, God does not look at the outward appearance, but God looks at the heart. It may look good for King Saul, but again, in God's eyes, it was unfaithfulness, being faithless, driven by fear instead of faith. Kung gitawag gyud ko sa Ginoo nga modumala sa iyang katawhan nga Israel,
gamhan pod ko sa Ginoo nga mabuhat nako kini. Because God is stronger than the 3,000 chariots of Philistine. God is infinitely stronger than the sands of kaning mga katawhan nga sama sa balas, sa yuta or sa dagat nga ang army sa Philistines. That's who they were. But oftentimes, we get blinded by the challenges of this world that we forget just how mighty and powerful our God is. Maunang, di takahulat. Kalimot ta nga mas gamhanan ang atong Dios kaysa sa atoang mga giatubang. And as a result, in verse 14, klaro kaayo gisulti ni Samuel. Apan karon ang imong gingharian Saul, dili magapadayon. Si Jehovah, ang Dios, nangita alang kaniya og usa ka tawo nga uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing. A man after God's own heart. It was not directly said to David, but we know that this was David, kay siya man ang mipuli kang Haring Saul. So in contrast, ang gibuhat ni Haring Saul on not waiting upon the Lord, being faithless and unfaithful to the Lord, it resulted to his disqualification. And it tells us, mga igsoon, that faith is the number one qualification for God when it comes to leadership for His people. Sa iyang katawhan. It's really a man of faith, a man after God's own heart, and is a man of faith. Because kung mutanaw ta kang David, perfect ba si David? Dagan biyag sala si David. Ngano man nga mubalik gihapon si David, nganong muhaum man siya aning a man after God's own heart? Because of the faith of David. Labi na sa katong panahon nga nakasala siya kang Bathsheba, to a point nga nipatay siya sa bana ni Bathsheba, indirectly man, but it was his command. Namatay ang bana ni Bathsheba. Wa gihapon siya. In fact, wa siya kabalo nga sala to iyang gibuhat. Unsa ka kung sa Biblia pa binuang ang gibuhat ni King David. But when he heard of the rebuke kay Prophet Nathan, nagpagahi ba si David? No. He repented. He fasted for days. He repented knowing he was acting out of faithlessness to God. For King Saul, bisan og daghan na nga pagbadlong gikan kang Samuel, gikan kang David, gikan sa Ginoo, gahi ang kasing-kasing. Gahi ang kasing-kasing. So we look at this in terms of who we are now, mga kalalakinan, bana. Usahay biya, taas kay ta og garbo ba? Labi na og kanang badlungon tas atong asawa, atong anak, or badlungon tas atong wider group leader or wider group mates. Dugay kayo ta makarealize naan nga naa day tay sayop. Ang kasagaran ni ana, mangita ta og sayop sa kadtong gabadlong bisag way connect. Panlitang badlungon ta nga, Brad, murag wala man nimo gi-date na ang imong asawa, imo ha pag yung giaway. Mayo unta og moingon ta nga lagi pasayloag yug ko. Wala yug ko nagtuman sa balaod sa Ginoo. Usahay pod ang atong isulti nga ikaw di ay wagay ka gatarong sa imong trabaho. Unsay connect sa trabaho og sa imuhang pag kaminyoon. Usahay natay tendency ani, di ba? Nga og makit-an gani ang atoang sayop. Mangita pud tag unsay sayop sa gabadlong sa atoa. Para lang mapalayo ta sa kaulaw, murag ulaw manggud ning kasab-an ta, no? We are a culture of shame nga kung maistoryahan ta, murag dako kayo sa atoa ang kaulaw nga gusto ta mubalos.
This was all an act of unfaithful and faithlessness to God, not allowing the rebuke of a brother to help us. But for David, it was the opposite. The moment he realized that what he did was wrong and sinful in the eyes of God, he repented fully with his heart, with all that he is, in fasting diha sa Ginoo. And that is one of the reason nga gitawag siya nga usa ka tawo nga uyon ang iyang kaugalingong kasing-kasing diha sa Dios, a man after God's own heart. So we see here mga igsuon, ang pagpabilin sa pagtuo bisan sa makalisang nga panahon timailhan kini sa tinuod nga Kristohanon. Sa pagpabilin sa pagtuo, faith is such an essential element first to being a true Christian. And second, it must be to the leaders that the Lord has given to us. Which is why one of the preachers karon, si Paul David Washer, preached about the lack of men in our society today. Niingon kining bagtikan nga magwawali, and I quote, "If a man eating lion got loose in the United States of America, it would starve to death. Kung naa kuno'y leon nga mukaon og lalaki, mamatay kuno kini sa Amerika." And I believe also here in the Philippines during these times, because there aren't many men to eat in the US. Wa na'y makaong tinuod nga lalaki. Ingon siya, "I traveled through the Middle East. I traveled through Asia. I traveled through Africa. And I've seen 15-year-olds, 14 years old, 16-year-old men. And I came back here in the US and I find 35-year-old boys." There needs to be a wake-up call. But it is not gathering you together and turning you into some kind of self-willed, self-strengthening soldiers nga kitaray mo train sa atong kaugalingon. We don't need that kind of men. We need men who depend upon Christ and seek to be conformed to the image of Christ and are dedicated to Christ. He continued on, "We need soldiers. We need young men willing to die, because I want you to know that in this world today, all over the world, there are young men in prison who will die but will not back up, not because they have muscles and can deadlift 400 pounds of weight. It's because they love Christ and Christ loves them." And then he said this, "Some of you young men need a kick in the pants. Basin og kitang mga kalalakinan, gakinahanglan tag sipaon ang atong lubot for us to wake up. Stop being babies while the world is about to tear us apart." And he added, "We can't even decide what bathroom to go to. We need men. We need men of faith in the church. We need men of faith in our family." Now this is a challenge for us, men. Will you step up and lead your families in the godly way? Kabalo ko nga bright ang asawa nato. Maayo sila sa diskarte sa kinabuhi. Men, we need to step up and lead our family. Stop being babies. Stop being boys. Nga badlungon pas atong mga asawa, no? Moingon ganing mga asawa, "Ang akong kinamagawangang anak, ang akong bana." Nahimo naman hinuuntang kinamagawangan? Naunsa naman in taon ta?
We need men to lead our families, and we need men to lead our church that loves Christ, is faithful to Christ, and Christ loves them back. Mag-ampot ta. Mao kini o Dios ang among panginahanglanon sa amo ang nasod karong panahona. Mao kini ang panginahanglanon sa GCAF, mao kini ang panginahanglanon sa matag pamilya. Men who is faithful to God, men who loves Jesus Christ, who is dependent upon the Holy Spirit, to lead your church, to lead their families as well. Amo ang kining gihangyo o Dios dinhi sa GCAF. Amo kining gihangyo sa matag usa namo ka pamilya. Ug kabalumi o Dios sa imong grasya, imo kining tubagon. Salamat Ginoong Dios. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.